Maayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Magpadala ang Pagadian City og Interfaith Forum for Solidarity and Peace ug mga karpintero ngadto sa Palo Leyte aron motukod og mga balay sa lugar. Panguluhan ni Pagadian Bishop Emmanuel Cabahar ang contingent nga mobiya paingon sa Palo karong Lunes. Matod sa Interfaith Forum, gikinahanglang pag-ayo karon sa Leyte ang mga karpintero aron mapadali ang katukuran sa mga balay sa mga naigo sa bagyo. Dugang sa grupo, kini ang ikatulong batch sa relief operations sa Leyte. Haniya na ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu ug Sunstar Super Balita, patay human ipusil ang 3 ka tawo sulod sa usa ka bangko sa Daan Bantayan, Cebu. Ug sa Cebu Daily News, buot ipadali ni Cebu Governor Hilario Davide III ang pagpaayo sa Cebu International Convention Center. Atong sayro ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, dili pa final ang Guinness World Record alang sa labing daghang nagpatingog og turotot sa Davao City. Sa Bandera Mindanao, patay ang usa ka 2 anyos nga bata human siya naigo sa saag nga bala sa Ilocos Norte. Sa Mindanao Daily Northern Mindanao, gipatuman na ang anti-jaywalking ordinance sa Cagayan de Oro City. Sa Mindanao Daily Caraga, nakabuot ang 236% land distribution record sa Agusan del Norte. Ug sa Mindanao Daily Davao, nalabuan sa Davao City ang kasamtangang world record alang sa labing daghang mipatingog sa mga turotot. Gipaabot nga mulungtad hantod sa 8 ka adlaw ang supply sa bugas humay sa Pagadian City ug Zamboanga del Sur. Atong saron ang detalye pinaagi ni Jong Kajon. Jong? Menjo, gibutyag sa National Food Authority sa Pagadian City ug Zamboanga del Sur nga mulungtad pa hangtod sa 8 ka adlaw ang bugas humay dinhi sa probinsya. Matod ni NFA Manager Neves Puka nga dunay 44,541 ka bags sa palay o 6,635 bags sa local rice sa probinsya. Dugang nito ka, may padala sab ang probinsya og bugas humay sa Kabisayan human sa bagyong Yolanda. Gila sa Zamboanga del Sur nga rice surplus province nga dunay 72,360 ka hektarya nga humayan. Ipasaling sab nito ka nga walay angay kabalakan o ikabalaka mga mulupyo tungod kay stingani karong bulana hangtod sa Pebrero may dunay igong supply sa bugas humay ang probinsya. Mincho? Daghang salamat, Jong Kajon, reporting gikan Pagadian City. Nakigalayon ang Radio Philippines Network o RPN9 ug ang Aliw Broadcasting Corporation alang sa co-production aron mapalambo ang pagsibya sa duha ka estasyon lukup nasod. Gikalipay kini sa Aliw Broadcasting Corporation tungod kay sobra 15 ka tuig na silang nangita og ka-partner nga TV station. Usa sa labing dako nga radio network ang Aliw Broadcasting Corporation og padayong nagsibya sulod sa sobra duha ka dekada. Sa bahin sa RPN, matod ni President and CEO Robert Rivera, usa kini ka landmark agreement. Nahitabo ang pinirmahay sa kasabutan kaganina nga gitambungan ni RPN Chairman Wilson Cheng, President and CEO Robert Rivera, representative sa Aliw Broadcasting Station June Cabangon ug Ray Langit. With our more than 12 regional stations nationwide, we will be able to carry the primetime shows of DWIC. And so we hope to, with this program, we hope to enhance the wide reach and coverage of both stations. There will be more interactive participation between TV and radio, especially in Metro Manila. Kung bot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sab ang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Og mo kadto ang Solar News Cebuano hangtod sa Lunes puhon. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.